Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Mauni mo office? Wow, bigati. May CCTV pa? Yes, mo to nga nakita na ko imong pag-abot. Ubay-ubay nga mga camera ang niya dinhi. Sa gate, sa luyo, sa palibot, kanang may mga kanang sa cottage o sa swimming pool. Na CCTV diha. Sana all. Og niya lang imong remaining balance. Og salamat. Jonah, Oh, unsa man? naluoy mo kong alan? Hoy, ay pag tinunto diha. Tingalit ipatipi ti ka. Nabuang ka? Ano man, ba hadlok ka? taon? Ha? Nahadlok ba ka? Ano man dahil, Jonah, naunsam ka? Oh, lagi. Ayaw kit pag tinunto. Ayaw, tsukog binuangi, Paul. Hoy, Jonah. O, derang balance, oh. Sige na, dawata na yun. Jonah, Dili ka? Hipusan to ni. kuan man good. Sus, kadagawa ni mo kuskus balungos. Uy, nana, dawata. Oo, dawata. Okay? Oh, kana pa. Og mahimo ba ayaw na padahaglangas pa diha, okay? Nanghupaw man ka, gigamian ka? Punan ko na. Okay, Reni. Kuan lang kining Unsa? nag-viral man gud si Alan. Unsa? Unsa? Nakakita ko sa post ni Aquarius Feb. Unsa may nakita nimo? Si Alan murag maghikog unta. Unsa? Saba ka diha, Paul, uy. Tawa man ka. Ako biya serious ko ha. Di ko yawan ko uy. Ay, nga kuyawan man ang taon ka, uy, babay. Uy, nang kisabay iba ko yawan nang. Simbakog na dayon nung taon to siya sa pag-ampak taytayan be. Unya, babatay. Unsaon naman lang. Pero di ko papahawayan sa kutanlag. Oo. Di ba ginakalimod nga? Wala man. Ako ang instrumento. Anong biya mo niya? Uy. Paghilom na lang diha, be. Para malingaw tano, magduwa taron. Sa duhaon? Mangutan na pa man ka, atong naandan, machong. Pwede na diri. Ay, nga dili man, uy, ako'y tag-iya diri, bruha. Ngiga ni mo sa. Saludo na ko nimo. Oy, una kong musaludo nimo. Kay kung dili patungod nimo, di jud ko maingon ini. Ikaw mo ay taytayan nga naabot nako. Ang sa may naabot nako karon. Nag-abot ning duha si Bong tungod nimo. Pasalamat kay ko nimo ana. Og dili ko ingrato no, nga dili ko mo ilag utang kabubuton. Jonah. Og tungod ana, dili mahimong dili ka mabahinan sa mga grasya nga ako natagamtaman. Sabot na gid karon. Ni ako karon diri. Ako mo oy na nag-iya ining maong resort. Og dali dayon. Dali, may pakita ko nimo. O, unsa man? Sunod na ako, dali. Wow. Tanawa. Wow! Brand new car. Of course. Imo? Yes, Apple. Oh, swerte mo naman, iha. Ganyan lang ang buhay, Paul. Basta may pagsisikap. Diskarte lang. O ka na. Kung hisgutan ang diskarte, ako na yan, di ba? Yes, Jonah. Anya, unsaon nimo aning kahimtanga, imo ning palabyon. Di na nimo abot sa imong kinabuhi kung imong palabyon, di ba? Korek ka. Korek ka, Jonah. Kini lang daan ha, kini. Worth 50 million, more or less. Korek. Look, kinsay tag-iya. Si Jonah. Of course! Wow. Congrats, Jonah. Oh, si Chona. Hello, Chona. Hello, love. Ano ba nanawag ka man,
Unsay problema? Kaan, ni Adire si Apple. Gusto siyang malingaw. Pwede magduwa may dirig madjong? Sure. Why not? Nay cottage diha nga close. Intended rin na sa Madjong. Mo ba? Naay seat sa Madjong diha. Automatic na. Si automatic, love. Dili ka na manual nga mag-file ka. Inigdaog, ihuwad ra na. Oh, nya mo file na nag-iya. Nya mo awas na. Naka-file na daan. Really? Yes. Tawag ang ubang mga puntos, be. Paari Adire sa resort. Yes. Akong panaon diha ang mga puntos. Oh, thank you, love. Kumusta na si Apple? Same as usual. Ang imong anak, asa? Tuwa pa, love. Nilakaw pa. Muanhaw niya ko diha. Aron makita nako ang imong anak. Yes, Bong. Pero uy, ang akong pagpailan ni mo ha. Ako yung boss ha. Akong amo. Okay. It's up to you, Chuna. Okay na, sir. Nakontakt na ko mga punto sa Madjong. Ngadto na sila. Good. Pag-order og pagkaon. Di sila magluto dito, sir. Ayaw nagpaluto Langa na. Pag-order. Putsero, crabs, inasal, para sa mga puntos. Okay. Okay, sir. Pagdali humba. Padadi sa bug mainom. Ito ang tingali dagan mga beer dito, sir. Doon na sa wine. Local to mga bino dito. Padadi ko imported wine. Okay, sir. Samtang wa pang mga puntos, gusto kang maligo sa swimming pool? Nah, nindot unta pero pay gamit Ay kabala ka, uy. Nakoy na kang magamit. Nakita ka magamit ya. bitaw di lang ko. Pagdarong ba? Uy, Ay, Di na inyong gi-order nga snacks? Di ay dragon fruit juice good. Ay wa ka nilaing order ma? Magpaabot ka, Kwen. Unsa akong isugo nimo? Yes ma. Sige na, biyahe sa mi. Yes ma. Iba ka na talaga, no? Talagang iba na si Chona, dear. Di yung kontak si Apple ay. Sa'yo ko buhaton ba? Bye-bye sa pagkakaroon. Palabay lang sa taas panahon Hindi na madalig sulbad ito kay wa na ang mga taong involved sa problema. So na ba? Paliho ba? Paliho ko kontang niya, basi mutubag siya nimo. Si Chuna? May nanawag ni mo. Oh. Si Butong. Si Butong. Shh! Tubagon sa nako. Hello, Butong. Chuna, may ganito bag ka. Ano bang nanawag man ka? Chuna, saan na ito buka? Nausok mo sa bayalan. Butong. Chuna, istorya ako ito niyo. Nga, naman taon mo Hibaw ka, Butong. Ni Ana, naghigot na kong pieces ako liog. Binuwa niya. Higot ko to ang pisi mo liyo. Tapuson ko na akong kinabuhi. Chuna. Sulti, mong amigo nga si Alan. Panagkuta na lang ko niya siya kandila sa akong lubong. Ingna siya, anak, Butong. Chuna. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!